Istoryang kahayupan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya. Ako di si Jeline. Usa ko ka sales staff sa usa ka store nga nagtindag mga motor hasta pod mga appliances. Ipaambit lang nako sa inyo ha ang istorya kabahin sa ako ang kaila nga may kuha og motor sa branch kung asa ko nagtrabaho kaniadto. Itago lang nako sa pangalan nga Jimmy ang maong kaila nako mga kaistorya ug nagka-classmate mi ani ni Jimmy sa panahon nga elementarya pa ko. Pero dihang nag-high school ako, igo na lang mi na magtagad kaysa lain ako nga eskwelahan nagtungha. Ang istorya, nakit-an ako silang Jimmy o iyang asawa nga kasamtangang nananaw sa mga gipang display na motor didto sa store kung asa ko nagtrabaho. Dihang nakita nako sila, mitimbaya dayon si Jimmy sa ako ug nagtuo ko pag-una nga basin wala makaila si Jimmy kanako. Nangutana dayon siya nga kung diri ba daw ko nagtrabaho. Miyango rapod ko unya isip ko sa ka-sales, mi-entertain dayon ko ato sa ilaha kung unsa ilahang tuyo. Nangutana pod ko na kung naa ba sila plano nga mukuha og motor. Mitando si Jimmy ug gipailan niya dayon sa ako ang iyang asawa. Ako to hingayon na nangita sad kog kliyente na mo-avail sa cash o ipagay bag installment sa pagkuha og motor. Sa sige nilag pili og tanaw-tanaw, ang scooter di ay ang ilahang natipuhan o plano nila na mao daw ang ilahang kuhaon. Walay duha-duha, gipaadto dayon ako silang Jimmy sa may lamisa aron latagan ako sila kung unsa pay nindot nga i-offer nga mga scooter para sa ila. Mihatag po kog breakdown kung pila ang pwede nilang i-down hasta pod ang ilahang binulan na bayranan. Nagkasabot silang mag-asawa nga i-installment lang usa ang scooter nga ilahang napilian. Unya dala na pud ay nila ang kwarta nga ilahang ipang down para sa motor. Atong higayon na, kita na ako sa asawa ni Jimmy ang ka-excited nga makuha dayon ang scooter. Gi-care off na lang pud ay ko ato nila, isip usa sa ilang mga referral aron dali ra pud ma-approve sa mag-CI. Mi okay ra pud ko ato kay total si Jimmy taga amo arman pud. Unya dali ra matultulan kung ugali adtuon ko kini sa ilaha. Pila ka mga adlaw ang milabay, nabalik ra si Jimmy sa store ug nakuha na niya ang ilahang bag-o kaayo nga scooter. Approved ay kini dayon kay nahibaw-an ako nga amigong suod pud ay ni Jimmy ang usa sa mga kolektor namo. Mipasalamat si Jimmy ato sa ako kay dalir daw kaayo ang transaksyon sa amo Gikomedyahan pa to nako siya na lahi ra gyud kun naay kaila diri sa sulod kay aprobado gyud dayon kun naay kuhaon. Misuggest pa ko kan Jimmy na kung ganahan sila mukuhag mga appliances, naara gihapon ko nga mo-assist ana sa ilaha. Mibalos pud kinig storya si Jimmy na puhon na lang daw ang appliances kung maimpas na daw nila ang ilahang gikuha na motor. Milarga na dayon si Jimmy ato ug dala-dala na niya ang bag-o nilang scooter. Ug kita nako nga lipay kaayo si Jimmy samtang nagdrive sa motor pagawas. Naay mga higayon Sir K na makit-an ako silang mag-asawa na mag-ubanay sakay sa ilahang bagong scooter. Nalipay rapod ko kay usakos nakatabang kang Jimmy para dali ra makuha ang ilahang scooter. Hinoon, wala may labad po si Jimmy kunting-puting bayad na kay mobayad ra man pud kini sa gitaganang adlaw sa pagbayad. Naay usahay Sir K na pasakyon ko ni Jimmy paingon sa akong trabahoan. Mataymingan pud usahay nga maagian ko niya kay lagi nag-commute raman ko. Dili sa jud ko ganahan mag-drive og motor kay nagka-trauma ko tungod atong nadisgrasya ko kauban akong kuya kaniadto. Mao kong maagian ko ni Jimmy, swerte kaayo kay malibre akong pamasahe anang adlaw. Damtan og pila ka mga bulan ang milabay. Nayo sa kabuntag nga naglakaw ko paingon sa eskina, unya nagpayong ko kay nagsugod nagkisdong ang langit ug nagpatak-patak na ang ulan. Sa dalan, nakabantay ko nga naa si Jimmy kuyog ang iyang asawa. Dala-dala nila ang ilang scooter pero nakabantay ko nga ang ligid sa ilahang motor flat. Tan-aw pud nako, suko kaayog naong ang asawa ni Jimmy. Gayaw-yaw da ikini samtang galakaw sila. Nalit na gali daw sila na flat pag daw puno ang motor. Bihirit pa kinig storya kang Jimmy na mao daw nga gidimala sila sa ilahang biyahe
kay pasakyan daw og laing babay ni Jimmy ang ilahang motor. Miyuko lang ko ato dihang milabay sila kay basin makadisturbo ko sa ilahang panaglalis. Medyo gaalinlangan pud ko sa pagtagad nila kay naabi mang higayon na pasakyon ko ni Jimmy sa ilahang motor. Kalit lang, gitawag pa ko ato ni Jimmy apan ang asawa ni ini suko kaayog tinanawan. Halos dili na kini mahimutang sa sige ni ining yaw-yaw. Igo na lang ko ato sa pagyango nila hangtod sa milagpas na sila sa akong barugan. Dihang inanay na akong nakita ug nakuha gyud ako ang atensyon samtang galantaw ko kang Jimmy. Nausab og kalit ang panagway niya samtang galakaw siya patalikod. Miyuko lang ko atog balik kay basi na malikmata lang ko sa akong nakita. Hangtod sa nakalagyo na gyud sila paadto na sa may unahan. Dihang nakatan-aw kog balik sa ilaha, kurat na pud akong nakita nga si Jimmy murag wala kini ulo samtang galakaw. Gilugod pa nako ako mga mata aron klaruhon ako. Pugot gyud si Jimmy ug wala gi ulo nga makita samtang nagduot kini siya sa naflat nila nga scooter. Mi-aksyon og pamarug ako mga balahibo tungod sa katingalahan nga akong nasaksihan. Gi-aksyonan pa nakong apa silang Jimmy apan mibuhos na ang kusog kaayo nga ulan. Katawagon unta gyud ko ato nila apan miunos og kalit ang kusog kaayo nga hangin. Namugnaw ko sa akong nakita ug wala na ko makasabot kung ngano ingon ato akong nakita kang Jimmy. Wala gyud pud ko'y alamag kung unsa man gali ang buot nga ipasabot. Hangtod sa wala na nako sila makita ug hingpit na gyud sila nga nawala sa akong pananaw. Mipasilong usa ko sa usa ka waiting shed ug naghinuktok ko tungod sa akong nakit-an kaganiha. Bidangat putog hapit usa ka oras nga nagpasilong ko sa mao nga waiting shed. Dihang hingpit na nga mito ang ulan, misakay na kog pampasayroan aron makaadto nako sa akong trabaho. Taod-taod na ko nga nagsakay ko sa jeep, nakabantay ko nga mihinay ang usad sa akong nasakyan. Duda nako na tingali na aberya o naabaroy na disgrasya sa unahan. Dihang naabot na sa may tulay dapit, natingala ko nga adunay bulog sa mga tao ang anaadto. Naay mga tao nga murag nakiusyoso sa lugar. Nahibulong pud ko nga adunay tao nga gitapukan sa mga taga didto. Pamilyar kayo sa ako ang maong tao o gana kini siya sa may tunga. Sa akong tan-aw, ang asawa kadto ni Jimmy ang naadto. Kita sa akong duha ka mata nga naghilak kini samtang gialirungan sa dapit. Unsa ka hinahitabo sa iya ha? Pangutanan nako. Naapoy gahigda ato nga tao sa spineboard nga gitabangag alsa sa mga ni-rescue. Nang limbawat og paayo akong mga balahibo, dihang nakita nako nga si Jimmy ang nakahigda adto. Dili gyud ko makalimot ni Jimmy kay mao gyud kadto ang iyahang gisuot dihang nakita nako sila kaganiha. Duguan si Jimmy ug daghan kaayo siyang mga pangos ug dako usad kaayo ang samad nga anaa sa iyahang may lawas. Kita gyud nako sila sa akong nahimutangan kay malili ra kini sa bintana sa jeep nga ako ang sakyan. Grabe akong kakuyang nabati ug nakapangutan nako nga kun ngano naingon ato to sila. Sa akong unahuna, kabag-o pa lang gyud ato nila nga milabay. Unsa man gyud ay kahaang nahitabo. Gipalabay ko lang una to kay basin wala ra to magrabihi si Jimmy apan nagpabiling gihapon akong katingala kung ngano naingon ato to sila. Nabalik sa akong nahuna, ang kabahin atong nakita nako si Jimmy nga wala kini siya ulo. Dili ba kaha signos kadto nga naibati nga mahitabo sa ilaha? Wala na gyud hinuon ko mahimutang hangtod sa nakaabot nako sa trabahoan. Mibalita gyudahin ko sa amigong kolektor ni Jimmy kabahin sa nahitabo nila. Milabay pa ang pila ka mga adlaw, normal ra ang dagan sa akong pagpanarbaho. Wala na sad ko mag-expect na makasakay pa ko kang Jimmy. Wala sad gyud ko'y alam kung unsa nay kahimtang ni Jimmy ug sa iyang asawa. Kay sigon sa mga istorya sa taga-amoa, tuwa pa daw kini si Jimmy sa hospital. Naay usa ka buntag nga adunay miabot na tawo didto sa akong gitrabahoan ug sa ako ang tan-aw, si Jimmy kadto ug anaa siya sa may gawas. Naglantaw ko sa iyaha ug nakita nako nga naa kini siya sa may glasol nagbarog. Kita nako nga naapay nakabalot nga mga bandage sa ubang parte sa iyang lawas. Paminaw nako, basin wala ra day magrabihi si Jimmy kay nakabarog pa man. Mikuha ko sa akong sandal kay ako untang gawason si Jimmy, basin maglisod siya sa pag-abli sa pultahan. Ako unta siyang sugaton kay para alalayan. Pero dihang paghuman akong suot sa ako ang sandal,
nakita nako nga ang asawa ni Jimmy ang nagpadulong na sa sulod. Hubag kayo kini og mata ug kibalo ko na basin mohangyo sila na dili lang sa makabayad sila tungod sa nahitabo kang Jimmy. Miato bang kini sa may counter ug miduol sa usa sa among mga tiguha sa bayad. Naminaw lang gyud ko ato sa asawa ni Jimmy ug miingon kini na iya na lang daw ipaembargo ang ilang scooter kay total wala naman po daw ang iyahang bana. Misanting akong duha ka dunggan pagkadungog sa gisulti sa asawa ni Jimmy. Nangutana pa kini na kung padayon pa bagihapon ang bayad bisan tuod og wala na ang iyahang bana. Medyo nalumo ko sa akong nasayran ug nakapangutana ko. Unsay pasabot niya nga wala na si Jimmy? Kung wala na si Jimmy, si kinsa man day kadto ang ana sa may glass wall kaganiha? Nakapanlad-o ko sa akong laway ug mipadayon ligid ko ato sa pagpaminaw. Giispilikahan ang asawa ni Jimmy nga padayon daw gihapon ang bayad bisan sa karon lang daw tama na bulan sa rason nga nasulod pa kini sa kasamtangan nga bulan. Pero mosabot lang usa ang management tungod sa nahitabo kang Jimmy. Wala ko makasabot sa akong nabati Sir Kay og mga kaistorya. Namugnaw ko sa akong gibarugan. Pabilin gihapon ko nga naglutaw kay klaro og presko pa kaayo sa akong nahuna nga si Jimmy ang mipakita kaganiha sa may gawas. Wala na gyud ko kaagwanta ato ug nakiisyoso na gyud ko sa iyang asawa na atong higayuna mi aksyon og lugmaw ang mga luha samtang nagstorya. Dito na gyud ko mituo dihang mipakita nag mga dokumento ang asawa ni Jimmy na wala na gyud ay siya. Nang limbawt akong balahibo samtang nagbasa sa mga papeles sa resulta sa nihaguman ni Jimmy. Gusto pa unta na akong soryahon ang asawa ni Jimmy. Kabahin atong nakita nako sila nga walay ulo si Jimmy samtang nagduot sa naplat nila nga scooter. Ug ang bag-uhay lang pod nga mipakita si Jimmy sa may gawas. Pero wala na lang nako ipugos akong kaugalingon kay kahibalo ko nga naa kini sa pagdalamhati ang iyang asawa tungod sa nahitabo. Mibiya sa store ang asawa ni Jimmy nga naagihapoy kaguol kay padayon day gihapon ang bayad. Wala pod ko kahibalo kung ngano og naunsa si Jimmy kay ang storya sa mga taga-amoa nagpabulkit pagali daw kini si Jimmy sa ilahang scooter sa wala pa kini madisgrasya. Pagkahuman og patapak, may pabulhot daw kini si Jimmy sa motor. Dihang nagdagan ang ilahang motor, nagyaw-yaw pa daw kini gihapon ang asawa niya samtang gaangkas. Sa kasuko ni Jimmy, gikumot niya pag-ayo ang gasolinador ug may pakusog kini padagan sa may taytayan. Sa kakusog, wala na makakontrol si Jimmy sa ilang scooter ug misimplang silang mag-asawa ug dahil natagak sila sa may taytayan. Sa kakusog sa impact, naguna si Jimmy pagkahagbong sa ubos. Base sa investigasyon, naigo daw sa dakong bato ang ulo ni Jimmy dihang natagak siya sa may taytayan. Hinungdan na wala na kini makamata hangtod nakaabot siya sa hospital. Natabang padaunta si Jimmy pero wala na makayani sa iyang lawas tungod sa dugo nga misaka na sa iyang utok. Sa akong nahuna, konektado ba ka ang ako nakita nga wala na ulo si Jimmy sa wala pa kini madisgrasya? Namatay si Jimmy nga ingon ato ang iyang nakahinatnan. Sayang kayong kinabuhi, tungod lang sa emosyon nga wala niya makontrol. Aduna pa'y mga higayon nga makita na ko si Jimmy dito sa may glass wall sa among gitrabahoan. Cool kayo kinig panagway. Nawala lang yun ang pagpakita ni Jimmy, di ang hingpit na nga nabayaran sa iyang asawa ang last pay sa ilang gikuha na scooter. Sa ulahi, nagpabilin gihapon sa akong hunahuna ang insidente nga nahitabo kang Jimmy. Insidente nga nakapamarong pag-ayo sa akong mga balahibo. Tungod sa nahitabo na ano ko'y kahadlok Sir Kay og mga kaistorya. Ang kahadlok nga makikitaon niya ko og laing tao nga mawad-an pud kinig ulo sama sa nahitabo kang Jimmy. Kanunay pud na kong ginaampo na unta dili na ko pasalayon pag-usab ug pakitaan pud og ingon ato. Magsilbi pud unta kini nga leksyon ang akong ipadala na unta likayan ang panaglalis samtang anaa sa oras sa pagmaniho kay dili na to matag-an kung unsay daotang mahitabo nga masugatan nato sa unahan. Diri na lang kutob Sir Kay og mga kaistorya ug daghang salamat sa paghahinog oras sa pagbasa ug pagpaminaw. Kini di ay si Jeline ug maayong adlaw kanatong tanan. Maayong adlaw mga kaistorya ug kanimo pod Sir Kay. Tawaga lang ko sa pangalan nga Ralph.
Kini akong gipadala na istorya nahitabo kini sa panahon nga bag-o pa mi nag-ipon sa ako ang Paris. Aning panahon na, wala pa mi anak niya pero gusto na gyud namo na mag-uban mi kay naa naman pud mi sa sakto nga pangidaron. Nangita di ay mi sa ako ang Paris ug usa ka abangan nga duol ra unta sa among gitrabahoan. Lisod jud kaayo para namo. Basta layo ang ulian kay gamay ra kaayong oras sa pagpahulay. Mas maayo nga mangita mig naa ra sa duol kay makahigayon pa mi og lihok sa uban pa namong angay na buhaton. Maong amog yun nga gipursige nga makakita mi og duol-duol na mapuy-an. Naatoy adlaw nga nagsuroy-suroy mi og nakakita mi og balay nga adunay nakabutang nga for rent. Gisuta namo ang mao nga balay ug nakahinabi nabo ang caretaker adto. Gisusisad namo kung unsa ang paabangan sa ilaha. Pag-una, gatuo mi na apartment baron nga anaa lang sa ilahang may likod. Pero pong pa sa caretaker, ang tibuok balay gido mismo ang paabangan. Sa among pagsukit-sukit ug pagpangutana, gipaabangan daw kini ang mao nga balay kay may migrate na daw ang tag-iyan ini didto sa laing nasod. Ug para naa daw kuno'y pundo ari sa Pinas, gipaabangan kini isip tabang sa gibilinan. Nangutana ko nga kung tagpila pud ang abang sa mao nga balay. Gibungat din kini sa presyo base sa giingon sa tag-iya. Medyo may kamahalan ng abang Sir K pero goods na kaayo kay duol ra masad kini sa among gitrabahoan. Gipasulod sa mi sa caretaker o gitan-aw namo kung unsay porma hasta pud ang gidakon sa balay. Ang uban daing mga gamit sa tag-iya anaa pa og ipangbilin pa kini. Perira unya daw kini nga ipagamit kung ugali mo abang nami sa balay. Basta ang sabot, dili lang daw kuno kini mga guba. Naapang ubang gamit nila sama sa ref, aparador, o uban pang mga butang nga naa nakaplastar sa may gawas. Mao to nagtawag mi sa tag-iya mismo nga nakabase adto sa Canada. Via webcam pa atong panahon na ang paagi sa among pagkontak. Miingon ko, ug mipaila ko uban sa ako ang Paris na kami unta ang morenta sa iyang balay. Ug didto, nahinabi gyud namo og taas-taas ang tag-iya. Human sa among panagstorya, nagkasinabot mi sa binulan na bayranan, apil na sad sa mga gamit nga nahibilin niya. Libre ra gyud ay kini nga ipagamit o maki-coordinate lang daw mi sa caretaker kay mao kini ang iyang gibilinan. O kung naa pa mi gikinahanglan, adto lang daw mi sa caretaker mangutana. Lipay kaayo mi adto kay at last nakakita na yung tawag balay nga duol ra sa among gitrabahoan. Okay ra gyud kaayang sugod sa among pagpamuy adto kay makapahulay ra gyud mi og tarong. Dili kaayo mi mahago igting po pamauli ug makalihok pa mi sa unsa pay angay namo nga buhaton. Naay panahon nagatuo mi na okay ra ang dagan sa among pagpamuyo. Pero naagi kasinatian nga mikalit lang pud og abot sa amoa. Wala sigid to namo damha nga maka-encounter mi og mga katingalahan. Dakong palaisipan sa amoa nga kun ngano ug unsay naa sa mao nga balay. Ug diri nagsugod ang tanan. Naay usa ka kadlawon ato nga nakamata na lang mi nga adunay saba kaayong andar sa motor. Napugwat mi sa among pagkatulog kay saba kaayo ang tingog sa tambutso. Atong higayon na ang ako ang Paris, bag-uhay pa lang day siya nakatulog ug suko kaayo siya kay ngano naa daw kuno'y saba kaayo sa gawas. Sa akong kalagot, gigawas ko kini dayon kay para ako kini nga sitahon. Dihang migawas ko, nihilom og kalit ang tingog sa motor. Natingala ko ato kay kalit kaayo ang pagkawala niini. Duda nako, basin na alimungawan ra ko ato. Pero imposible pud kaayo kay hasta pud ako ang Paris nakadungog man ato nga saba. Gipangita pa to nako sa may agianan kung naabay motor adto, pero wala gyud pud ko'y nakita atong mga orasa. Dihang pasulod nako, nakuratan ko sa akong nakita kay kalit lang adunay itom na figura sa tao ang mipakita sa kuha didto sa may garahian. Gilugod na ako mga mata kay basin na malikmata lang ko sa akong nakita. Pero nawala ra mapud gini, dihang milingi kog balik sa dapit. Mi aksyon kog pamugnaw ug midali kog balik sa sulod kay wala ko makahibalo kung si kinsa kadto akong nakita. Duda nako, tao gyud kadto. Pero gilihis na lang nako akong hunahuna
unya misaka na dayon ko ato sa taas. Gibaliwala ko na lamang kadto kay basin bunga lang to sa akong kaduka. Himbing ko nga mitapad sa ako ang paris nga murag wala lang ko'y nakita ato sa may garahian. Nayo sa kahigayon nga murag anaan na gyud kini tungod sa amo ang giabangan na balay. Ang tingog gihapon sa tambutso, ang kusog kaayo nako nga nadunggan. Gigawas na gyud kini nako og nagdala na gyud ko flashlight atong pagkanauga aron maiwagan nako kung si kinsa man gali ang anaa sa palibot. Gusto po nako mahibaw-an kung si kinsa ang anaa adto. Dihang migawas ko, wala gihapon ko'y nakita nga motor. Dakong palaisipan sa ako na unsa man kahaday ni among madunggan nga tingog. Timingon pa gyud nga mulangas kini anhinas panahon sa gabii. Milabay pa ang pila ka mga gabii nga ingon ato lang gyud ang among mapamatian. Naapay mga higayon nga moandar pud kini ari banda usahay sa kadlawon. Gibaliwala lang gyud kini namo pag-una kay basin guni-guni lang kadto sa among hunahuna. Pero nagsugod gyud among katingala hasta pud among mga pagduda nga murag naagi nagtrip-trip namo sa among pagpuyo ato nga balay. Adlaw to nga Domingo, dihang nagkasinabot mi sa akong paris na manglimpyo mi sa balay kay kun ugali na aba mi bisita, presentable ang among gipuy-an. Nagbalak pud to among mga kauban sa trabaho na mobisita unya daw sila sa among gipuy-an. Nang limpyo mi ato sa sulod hasta pud sa gawas nga bahin sa balay. Gipangsibog to nako ang ubang mga gamit o gi-arrange ko kini kay sa akong tan-aw nagkagubot lang ang nahabiling gamit sa tag-iya unya lain kay tan-awon kay mura kini giabandona o gipasagdan lang. Didto ko natingala kay nayo sa kadapit sa may gawas adunay nakaplastar adto na usa ka motor na scooter. Sa akong unahuna, si kinsa kahit tag-iya ani nga mao nga scooter. Sa akong tan-aw, vintage na kaay kadtong porma ug napuno na kini sa kalawang ang ubang parte sa motor. Giliso pa kini nako ug ako kining gisuwayan sa pagsibog, pero nakalitan ko sa akong nakita nga mura kinig milihok og iyaha. Miliso ang manibila ni ini paingon sa may wala ug dayon mibalik na sad kini sa may tuo. Nagpabalik-balik kinig lihok nga wala ko'y hanaw kung si kinsa man gali ang mitarog ato. Napasiga ko sa akong mata kaya to higayon na wala gitaw nga nagbarog o mas kinagunit sa maong scooter. Ako ra sad gyud pud ang naa sa dapit kay ako ang paris tuwa man sa sulod ng limpyo. Imposible sad kaayo na miliko lang kinig iyaha o tungod baka aron sa hangin. Didto, medyo mi aksyon og panglimbawot ako mga balahibo ug wala lang nako hilabti kay mibugna og kalit ang akong tangkugo. Paminaw nako, mihilom og kalit ang palibot. Unya murag na ay galantaw sa ako nga wala matino kung asa kini dapita nakapwesto. Mipahawa gidayon ko sa dapit ug miadto na dayon ko sa sulod. Pero naagihapon ang akong katingala dihang nakasulod nako tungod sa vintage na scooter nga naaadto ug sa manibila pud niini nga milihok rag iyaha. Wala na lang ko magstorya sa akong paris kabahin sa akong nakita kay basin mahadlok pud hinuon siya. Nahuman ra gyud namo ang pagpanglimpyo ug maayo na lang kay nakuha-kuhaan ang mga hugaw nga nakita namo. Naatoy usa ka gabi mga kaistorya nga nakamata na lang mi sa ako ang paris nga napuno na og aso ang among gipuy-an. Pag-una, abi na kog na ay gadaob sa gawas pero panimaho nako baho gyud kadto sa aso sa motor. Nakamata ko ato kay akong paris nagsigi na kini og ubo o galisod na siya ginhawa. Taod-taod, nakadungog na sad ko og andar sa motor didto sa ubos ug duda nako murag didto gito nagikan ang aso. Gipaadtuon na nako akong paris sa pikas agianan para makalanghap siya og hangin. May gawas ko ato sa main door ug dako na lang nakong kakurat nga nakakita ko usa ka idaran nga lalaki nga gatapad kini sa iyahang mga gamit na reminta ug nagsigi kini kumot sa silinyador sa iyahang gipaandar na motor. Aso kaayo ang palibot ug murag wala lang kini paki nga nakagambala na siya tungod sa iyang gibuhat. Natingala ko nga ang motor nga iyang gipaandar ang kadtong vintage scooter man di ay nga nakadamok lang sa may gawas. Nakapangutana ko na kung si kinsa ka siya kay nakahilabot man siya sa maong scooter. Napatras ko sa akong pagtan-aw dihang mibarog ang idaran na lalaki ug milingi kini sa ako ang nahimutangan. Isog kaayo kining tinan-awan
ug naa kini dala-dala nga katala. Hadlok kaay kining mga mata, unya nang lisik pagyud kini sa kasuko. Nakuyuwan ko ato pag-ayo kay basin ibunal unya niya ang katalang gidala paingon diri sa ako. Gihapak-hapak pa kini niya sa iyang palad ug paminaw nako. Murag kahamagon na kini siya paingon kanako. Miaksyon ako kahadlok og kabalaka kay nawagtang kinis akong pananaw dihang adunay baga nga aso ang mitabon sa tibuok lawas sa maong lalaki. Midagan dayon ko ato paingon sa likod kung asa ako ang paris nga miadto. Tungod sa kahadlok, mikuha dayon ko sa among motor ug giduot ko kini padlong na unta sa gawas. Wala na ko'y lingi ay og natingala pag-ayo ako ang paris kung ngano og naunsa ko. Tingala siya kay ngano gadali-dali daw ko og kuha sa among motor. Daghan pa kay siya mga pangutana diri sa ako. Miingon ko na unya na lang nako isulti ang akong nakita. Kaya nga importante nga makapangita mig paagi na makahawa dayon miani na balay. Mikuha ko sa yawi og miadto gidayon ko sa akong motor. Mura pa gyud ko og gisungog atong orasa kaya nga akong motor dugay pa gyud kaayo nga miandar. Bidesisyon ko na mopauli usa mi sa balay sa mama sa akong paris. Namahala na lang mi ato kung unsa man gali ang mahitabo adto. Kulbaan ako og sugod kay basin ana alang sa palibot ang kadtong lalaki. Wala gyud pud ko makasabot atong tungura kay mo imprinta gyud sa akong hunahuna ang hulagway sa katong lalaki. Miingon ko sa akong paris nga dili na maglingi-lingi sa palibot. Wala gihapon sa kalibutan kung ngano og naunsa ko. Gilikay lang pud nako akong paris kay atong tungura nahadlok na sa siya og sugod. Punan pa nga galisod sad siya og ginhawa. Dihang paangkas na unta akong paris sa motor, misyagit kini og kalit ug natingala ko kay mura kini siya og nakakitag-ungo. Nakapanlad-o ko sa akong laway kay mibug-at gyud ang motor. Dako pud na akong kahibulong nga mao kini ang nakapakugang ug nakapasiga pag-ayo sa akong mga mata. Natingala ko kay akong gisakyan na mahinuon ang vintage scooter na nga motor. Dali-dali ko nga may kanaog sa scooter ug namahala na lang gyud ko tungod sa kahadlok. Kita pa to nako nga natumba pa ang scooter dihang mitikangkang ko pagpahawa sa motor. Gibitan gyud dayon to nako akong paris ug no choice na mi ato higayuna tungod sa kahadlok nga nabati. Midagan gyud dayon mi ato palayo didto sa balay nga amo ang gipuy-an. Walay kabutangan akong kahadlok ug kakulba tungod sa among nasinatian. Nag-abot gyud among ginhawa tungod sa kakusog namong pagpanagan. Mikalma laming duha sa akong paris dihang nakasugat naming mga tawo nga naglakaw-lakaw sa dalan atong orasa. Sa among pagpahuway, nakita di ay namo nga miagi ang caretaker sa among giabangan. Nangutana gidayon siya na kung ngano anaa pa daw mi sa gawas na gabii naman kaayo. Asa po daw kuno mi mo paingon. Misaysay ko sa caretaker mahitungod sa katong lalaki nga mi-aksyon og duol sa ako didto sa balay. Misulti pod ko kabahin sa vintage na scooter nga murag mao hinungdan nganong gipakitaan ko. Pag-una, natingala ang caretaker tungod sa akong gipangsulti. May istorya ang caretaker na basin nagpakita na sa daw si Dindo, ang bana sa tag-iya sa balay nga amo ang gipuy-an. Napangunot ko sa akong kilay ug nakapangutana ko na kung siya man gali ang bana nganong may aksyon man siya hamag sa ako unya sukusad kaayo siya. Misaysay pa ko sa caretaker na naa say magpaandar pud og motor basta 10 oras na sa gabi. Unya ang kaganiha lang nga mao ang pinakalala nga nabuhat nga ang aso misulod na gyud sa balay tungod sa motor nga gipaandar sa tungod. Nakapangagho ang caretaker og miingon na adto daw mi magstorya sa may tindahan kay mas maayo didto niya masulti ang iya hapon nga nahibaw-an. Og didto misulti ang caretaker. Ang mipakita daw sa amo si Dindo daw kadto nga mao ang bana sa tag-iya. Nasuko daw kini si Dindo kay mibiya ang iyang asawa ug anaa na kini sa Canada mipuyo. Miingon pod ang caretaker nga basi nasuko po daw si Dindo sa ako kay kadtong adlaw nga gihilabtan daw nako ang iyang motor wala siya makauyon niini. Nakakita di ang caretaker sa ako dihang gilimpihan to nako ang sa may gawas. Nangutana ko na kung unsa man di ay siya. Mitubag ang caretaker na kana si Dindo, usa na lang daw kuno nakakalag. Medyo nahintakutan ko pagkadungog sa giistorya sa caretaker. Nakuratan pod ako ang paris
Pagkahibalo nga kalag na lang da ito ang mipakita sa amo ah. Ang istorya, mitaliwan na day kini si Dindo, mga 8 na katuig ang milabay. Nagparamdam daw kini si Dindo, sukad nga nakabana og usab ang iyang asawa. Sigon sa storya sa caretaker, murag kami daw ang ikapito nga miabang nasa balay, ug lain-laing lang nga klase sa pagparamdam ang gipakita o gibuhat ni Dindo sa mga miabang. Siguro, nagkontinar daw ang kalag ni ini kay wala pa makadawat nga nangita naglain ang iyang asawa. Usa pa pod, basin nasuko sa si Dindo kag gipanghilabtan ang ilang mga gamit nga gipanag-iya nila kaniadto. Wala pa tingali kahibalo si Dindo na wala na day siya aning kalibutan na. Namarug pag-ayo ako mga balahibo tungod sa istorya sa caretaker. Ug didto, mistorya pod siya nakaundangon na sad siya sa pagdumala sa balay kay maski siya pakitaan sa daw kini siya ni Dindo, pero baliwalao na lang kini niya kay lagi siya man ang gibilinan sa buhi nga tag-iya. Didto miingon na lang ko sa caretaker na paubanan mi niya sa balay kay magkuha mi sa motor gid namo. Nakadesisyon pud mi na adto lang usab mi matulog sa balay sa mama sa akong pares. Human og kuha sa motor, miingon ko sa caretaker na basin magkita ra mi inig kaugma aron desisyonan kung unsay sunod namong buhaton. Pagkaugma gid ni ana, mikontak dayon mi og sakyanan nga pwede kasakyan sa among mga gamit. Maayo na lang gali, misabot ra pud ang mama sa akong pares na for the meantime adto lang usab mi sa ilaha tungod sa dili masabtan na panghitabo. Giisplikahan sad sa akong pares ang iyang mama kabahin sa among nasulayan. Sa balay, natingala na lang ang caretaker na daghan na ang mialsa sa among mga gamit. Didto, nagkaistoryahan na mi. Miingon ko na mupahawa na gid mi atong adlaw. Kita na ko sa naong sa caretaker ang pagkaguol kay basin wala na unya sa mapagkakitaan. Naami gihatag sa iyaha, nalabaw pa sa bayad sa abang para iyaha kadto ug tabang na lang pud namo kun ugali dugay pa makapangitag laing moabang sa mao nga balay. Mipahawa mi nga nakaginhawa in taon mi sa among gibati ug kun dili patungod sa caretaker, makasinati pa siguro mi og mga paramdam matagabi. Dihang mitalikod nako sa balay, kita nako nga ang vintage na scooter na agihapon adto nagpadaplin lang kini sa dapit. Tan-aw nako, milihok na sad kini unya naa na sad ang lalaki nga gatan-aw lang nako sa suok. Nagpasalipod lang kini sa ngit-ngit ug hait gihapon kaay kini og tin-awan. Namahala na gyud ko ato ug wala na ko milingi pa pagbalik. Gisaad nako nga dili og dili na gyud mi mobalik pa atong balaya. Diri na lang kutob Sir K o mga kaistorya ug daghang salamat sa paghahinog oras sa pagbasa sa akong gipadala. Kini si Ralph ug maayong adlaw kanatong tanan.